Nahimong kontrobersyal ang usa ka grupo sa mga artist sa Sugbo human sila ni sulay og tampo sa panan-awon sa usa ka Singapore-like Cebu City. Pinaagi sa pagpintal ug paghimo og graffiti sa usa ka dapit sa May Raman Street dinhi sa Sugbo. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga kining grupuha maoy artist sa mural painting o graffiti sa Archbishop Reyes Avenue flyover duol sa Ayala Mall nga gipanguluhan sa Embassy of France to the Philippines ug Micronesia kauban ang Cebu City Government nga nakadani og pagdayeg gikan sa publiko. Matud pa ni Police Colonel Ireneo Dalugdog, ang City Director sa Cebu City Police Office, nagtuo kining mga artist na tugutan sila na mag-graffiti sa Raman, sama sa pagtugot nga gihatag ngadto sa kanila sa flyover. Apan wala sila mangayo og permit sa city government. So kaganina nag-istorya mi ni Mr. John Tugot kay siya man ang in-charge sa mural painting diri sa Cebu City. According to him, wala daw na nanghid sa city government ang katong mao nga grupo. So ato pa ni siya sutaon kay kung katong sa Ayala gialaw sila unya basig ang ilahang pagtuo atong mga group sa artist na diri sa Cebu City, allow sila nga magbuhat ani nga graffiti pero Dugang pa ni Dalugdog, kining ilang graffiti nagpakita og mugshot sa mga distorted monsters ug wala kini nisubay sa gisugyot nga Singapore-like Cebu City. Nireklamo usab ang tag-iya sa epidisyo nga gipintalan sa maong mural. Matud sa pangulo sa beautification project sa Dakbayan sa Sugbo nga si John Tugot, walay pagtugot nga gihatag sa maong grupo alang sa gireklamong graffiti work. Hinuon, igura silang gibuyag sa kapulisan o gipahinumdum nga kinahanglan ang tukmang koordinasyon sa gobyerno sa ilang mga buhatong artwork sa mga pampublikong lugar. so a matter of coordination lang siguro ni. Kay kadto sila pwede man nato sila magamit. Kay kad na magito sila yung mga abilidad na magkuan ba about sa arts. Samtang padayon karon ang kapulisan sa ilang inisyatiba sa pagpamintal ug pagtabon sa mga unauthorized graffiti work sa Dakbayan matag Huwebes. Kini si Erica Aiko, HNU Com intern alang sa My TV Cebu.